Hello guys, akong bulak guys. Wala na gid intay regular ni guys. Kay dining tong ang iya guys na bation guys kay ang bulak ko regular na tapos buton. Kaya naman karong mga patanon guys kay di man kabalo sila kung unsay bulak. Wala na. Cellphone na may ilang kaatiman. Mga bulak, isos. Wala na. Wala na kayo ka-regular. Mga bulak. Mga kuan na kayo guys. Mabiling taon. Pagbuto na, regular na guys. Lain may good ni pag-iya nga na pag-buwak ko na kay naman maka-regular ito man makagahom pag pamubo mo nangalaya na yung taon din guys na marihan na may mga ayo yung mga bulak daot madalaga karon guys di naman og hilig og bulak cellphone naman nilang atiman nagkatiman ng cellphone naman ang pagka-pamubo na niya akong bulak ko sa hayra na nabutan gid siya pag kamatay. Thank you for watching.